Ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo naghulagway o nindot kaayo nga mga istoryas kinabuhi. Nga kun ato ning iistoryas mga bata, maglurat yung matas mga bata, maminaw ani. So memorize ni ninyo ha. Ni ani siya sa 2 Samuel 15, chapter 15. Kana basa-basahan na ninyo nya istorya na sa inyong mga anak. O kaning gospel Mark 5. Kana basa-basahan na. Nindot kayo. Maglurat man ang matas mga bata basta maghisgot tatag mga ungo-ungo, mga yawa. O karon dinhi ni ay daghang giyawaan. 14 yawa. Na mo man ibuhatong papa na mosuna magistorya din ng mga ungo-ungo igpanghigda ba. Istorya din mga ungo-ungo. Ana, niya kanang naay mga moral story. Ana ba? Karon nindot kayo ning istorya ni David nga giunay sa iyang anak nga si Absalom ni rebellion ba si Absalom og iyang buot ilugon ang gingharian sa iyang amahan nga si David. Doon naman gud ni kahiubo si Absalom ni David. Kaya ang iyang gipaboran mao man si Solomon. Niya nang ambisyon baya unta si Absalom nga siya untay mahatagan sa gingharian. Naghibaw man siya nga mura si Solomon may gianwintan sa akong papa, may pagmurebelyon ada kabuang si David kamo amahan inyong anak sulungon mo kay patyon unsa man musukol o mulikay pero napa intak pa ang sundao ni David aning panahon na si David may pa kaing makig-away awa gito daganan niyang anak ko og suklan to niya patyon maging David mga tag 10,000 ka mga kaaway kana pa bang anak nga buangon nya naa pa gid ang iyang mga commander nga mga loyal na sasama adto ni Abisai ug uban pa napa gapalibot pa niya. Pero unsay gibuhat ni David? Tanawa ha. Ang isog nga hari sa Israel nga mipatay ni Goliath og mitbuntog sa tanang mga lig-on nga mga kaaway, miingon, tanah mangagiw ta. Kay basig maabutan tas akong anak hutdon taniyag patay. Makapangutan ako sa akong kaugalingon, hotdog patay? Kanang imong anak mo'y makahurot ni mong patay? Di ka na mo imong hotdog patay, kamain ni mong mukha, naapag yung Ginoo ni mo. Pero nga nung nisulti mas David ani, hotdon taniyag patay. Mangagiw ta, magdali ta. Yan, nagtiniil pagitaon siyang naglakaw dito sa kabukiran. Hait ba yan ang bato dito kay deserto ba yan na? Yan, gatiniil siya, naghilak. Nga naman gibuhat ng tong David, ibaw mo. Wah, sa ko kibaw. Di nakapangutan na lang ko ba? Nganong nanalaw man ni siya nga purti man ta niyang kaisog aning David di man ni mo atras og away. Kananong anak buangon kamo maginikanan imong anak supak-supak nimo paludho na nimo. Ino kang buanga ka sa pagtuo nimo. Ako'y imong paludho nimo. Ano, mao man na inyo mga style mga iwan-on man kay mustanan. Unsa may nganong gibuhat to ni David aron iyang buntugon ang yawa. Kahibaw siya nga ang iyang anak giyawaan. Unya kun musukol siya siyang anak, siya sad mayawaan. Mao to nga kun moabot ang iyang anak, di-an gid siya musukol. Wa may official niya nga pasukolon niya siyang anak. Kay giyawaan mang iyang anak, mayawaan sa niya silang mag-unay, silang patay. Di sila mo'y mahurot og kamatay. Maluoy siya siyang mga sakop nga mamatay. Kay di man gid niya pasukolon siyang anak. Kay siya di man gid musukol. Kakuha na mo? Kana mo na saktong ginikanan, di gyud musukol og anak. Aron mawa ang yawa des inyong pamilya, kamong mga ginikanan ay gumugsukol sa inyong anak. Musukol na gimo sa inyong anak, yawaan gid ang inyong balay. Magsigi na ginagyaw-yaw, magsigig balikas, magsigig kasuko. Managhilak gid ang mga bata kay ang inahan misukol sa anak. Natanawa si Maria
Nitubag-tubag bagos Maria ni Jesus, katong giingnan siyang Jesus nga, nganong nangita mamunako? Wa mo kahibaw, anhi man jud kos balay sa akong amahan, kasakit atong tubaga, unya tulo pa jud kaadlaw silang nangita. Pero unsay tubag ni Maria? Wa, hilom. O, di ba? O, nanindot kayo ng pagpawagtang daig yawa dias pamilya, samas gibuhat ni Maria, samas gibuhat ni David, ay gyud sukol-sukol sa imong anak. Labi na gyud kung ang imong anak masuko na nimo, paubos gyud ay gyud sukol. Mana ha? Maginikanan. Ni kano be, lingi ako na imong tupad. Ing na imo ning buhaton, ing na kana imo ning buhaton di ka musukol sa imong anak. Moingon siya, uy ako di jud ko musukol sa kong anak. Aka na i-congratulate na kay wa na siya yawa. Pero moingon, ha? Di ko musukol, di na ako disiplinahon, kada giyawa anak. Kay kanang yawa musukol man gina, sukol man gina Ginoo, ang yawa. Sukol man gina Ginoo, nakigubat man gina dito sa langit ang yawa. Unas David kay Ginoo may naa siyang kasing-kasing, wa gid siya musukol siyang anak, milikay siya. Sus galakaw sila karon didto, naa may kaliwat ni Saul katubang hari nga iyang gipulihan. Kanisi sa tingan ato, Simi. Gasigi na magtunglo niya maunay angay nimo. Mamumuno ka. Jadi ra batunglo nga singgit lang, hapakon siya bato. Sunna ka na hari, hapakog bato anang imong ulipon. Pastilan lagi David, siging kaigog bato, sabligan pag-abo ang naong, sigihan pagtunglo, nakaingon ko ang iyang opisyal, kamahalan, unsa man kang nisugot, ingna ko bit, taga ikong permission, lungguan ko nagdritsos ulo. Ingos David, oy, hilom dia. Kanang tawhana, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Kamo tunglohon mo, libakon mo, sigihan mong daot, muingon ka mo, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Ay naghilabtip sagdila na, kay gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Mo anak mo? Lain na sad ni nga yawa ang gipapahawa ni David in relation to neighbors. Katong ganiha, in relation to family members. Karon in relation to neighbors. Libakon gani ka, tunglohon gani ka, dagmalan gani ka, isipa gidi ay nga gisugo nas Ginoo. Nindota no? Libakon dayon ka, tunglohon dayon ka kabit sa imong bana, nga mingon ka, gisugo nas Ginoo. Nya mauli ding imong bana sa niya nasa day partner sa sinugo sa Ginoo. Ana, masuko pa kaniya nga sinugo nas Ginoo. Nya perti mang sakita niingon dayon si David, basin pa nga kining kasakit nga ako karong giantos makapausab sa kasing-kasing sa Ginoo og iya ning balusan og mga maayo. Hastang nindota no? Nawa gid ang yawa. Kay gusto gisyawa, away gyud. Na kadang away sa atong mga politicians karon, pulos-pulos na sila giyawaan. Hala siging away, siging sinukli ay kanindot no? Naay politician ba nga libakon sa iyang awayon sa iyang isig ka politician moingon ra gisugo nas Ginoo. Pangita mo politisyan ingon ana, kada bang di mo sukol og away, maoy butare. Anha man ka ana mga palaaway nga wap agani na mailigtid, giyawaan naman adaan. Pero ambot ka kita sa gataan mo pulos na sila mga manautay. Basin pa di ay naagi di ay. Kanira ba sa klasihas tao di gyud mo daog. Di daog kadto mga sabaan mo gid mo daog yun. Sa ato sang style ba kay pulos man sa tagiyawaan. Sa atong ebanghelyo ni ay taong gisudlan gyud yawa. Giunsa pagpapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa tao, iyang gipabalhin kay panon man usa ka tawo day masudlan day yawa nga panon sa mga yawa. Usa ra man to ka tawo. Ingos Kristo kinsa imongan gingnan yang yawa ingon panon. Sa English, legion. Kay daghan mi diri. Lingi ako na imong tupad. Ingna, pila ka bukyawa ni mo diha. Ingna ko no. Basig nasa na ipanon. Pero mailhan man ani mo ka ng tao nga
na ipanon sa yawa. Nga naman, di mo puyog balay, at puyo sementeryo. Kay patyon naman Kaya dito sementeryo nagpuyo niya, magdagandagan, magabi, samad-samaran iyang lawas sa mga hait nga bato. Niya bisag kadinahan siya, balio na niyang kadina, purting kusgana kay panon ko siyawa. Pero giyon sa pagpapahawa ni Jesus, siya balhin mo ngadtos mga baboy, ay magpuyo din histaw dito mo sa baboy. Muna daghan kitag baboy ron din sa atong parokya. Daghan kay namuhig baboy, nya daghan sa kay sa atong parokyano nga mga giyawaan. Ato ka nang hangiong yawa, pamalhin mo ang mga pigiri diha, mga backyard pigiri. Tingali, daghan kayong magkauli nga mga silingan. No? Yung pamalhin mo diha. Yung sige buhat sa yawa. Kay mo man ginang yawa, mo patay man ginang yawa, mo dagmal man ginang yawa. Pagsud nila sa baboy, 2,000 kabuk mga baboy, estimated lang to. Gipaambak sa yawa ang baboy ngadtos linaw ug nangamatay hurot. Gipatay gyud sa yawa ang 2,000 kabuk baboy. Susog atong hinginlan ang tanang yawa ni na nag-away sa mga utlanan, kaning nagbinungulay nga silingan, mga giyawaan mo na, kanang nagsigig kabit-kabit, kanang nagpuyo-puyo, pulos-pulos mo na giyawaan, kanang premarital sex, kanang sige anang linibakay, siging pamakak, siging pangilan, siging sugal, siging hubog-hubog. Ana, mga yawa man ato kaning papahawaon ngadtos mga baboy. Pamatyon sa yawa ang tanang baboy dinhi sa atong parokya. Gikan dinhi San Vicente ngadtos tabla, patyo naghurot sa yawa. Musugot mo? Musugot mo? Inig kamatay ang naghurot, wa nagibaho ang atong palibot. Kay doon na may usahay, magmisa kong kapilya mo, sakit ang akong ilong sa kabaho, kay naas kilid ang daghan kayong baboy niya. Maura bagi sa iting hugas sa kananaang ahad. Hastang sakita sa akong ilong, mag-atsi-atsi ko inig uli. Niya ang nanimba dito, iging na ko nganong baho man kayo ni. Muanana sa katawa lang. Padiroy, panginabuhi na padiroy. Panginabuhi ninyo, pero kamatayon sa pare. Di ba joke lang. Pero og patyon tanan ba? Patyon tanan. Musugot ka. Mauna. Di mo musugot. Di ta musugot. Kay naa pamantay yawa. Muna ang mga tao didto nagdugan pag-adto ni Hesus. Imbis nga daygo nila si Hesus nga nawa ang mga yawa nga nagpuyo atong usa ka tawo, ang usa ka tawo buutan na kaignaong. Niingon hinoon sila. Sa tilang gisulti dire. Bus, ano to? Busa ang busa gihangyo nila si Hesus nga mupahawa sa ilang dapit. Si Kristo ang yawa gipapahawa gikastaw, ang mga tao si Hesus mo gipapahawa. Kung di ta mosugot nga patyon sa Ginoo o patyon sa yawa ang mga baboy, kitay patyon sa yawa tungod sa atong selfishness, tungod sa atong pagka-self-righteous o sa atong pagka-materialistic o daghan ng nangamatay aning mga butanga, selfishness, self-righteousness o materialistic attitude. Nanga-stress na ta, nanga-depression na ta tungod ani, mo nay gusto siyawa mahitabo nato. Kay di man ta mosunod sa Ginoo, hinginlan man nato ang Ginoo. Si St. John Bosco, sa iyang kapobre, napari siya. Kani ba yang pobre ta, niya mapari, niya sige na kang dawat aning kolekta. Makaingon yung ka, tilawan ko ning pagkadato. Kay pait, kay to akong giagian. Lahi si St. John Bosco, niingon siya, tabangan nako ang mga tao, kinirong grasyang niabot nako, kining intellectual o material graces nga niabot nako, itabang kunis mga naglisod gagi oppress sa yawa, aron sila maangat-angat ilang pagkabutang ug ako magpabiling kabos. Mao nang nahimong santo si St. John Bosco. 73 years old siya namatay. Mga 1815 siya na tao. Mga 1888 man tingali ito, matay siya. Niya,
mga 73 years old. Dako kay siya naagi hangtod karon sige panang iyang kalihukan. Kani manggong kakabos iya man is yawa. Kinsa may makapapahawa sa yawa sa kakabos, ang mga taong nahigugma sa kakabos. Muna salamat sa mga taong nagpakakabos og nitabang natong mga kabos nga namalit sa atong slots. Pakpakan nato ang nanabang nato din. Ang atong HJ as of yesterday ni increase na gyud. Nanatay halin nga 2,792, 2,208 na lang ang slots nga nahibilin. O pakpak po. Nga kanisang atong MMHD bago na tong slot para sa kapilinya nga consecration ani increase na nanatay halin nga 300 ka slots. Oh, napanoy na hibiling 9,700 ka slots pero nahuman maginato tong 31 million. Gusto mong mutan-aw usab sa atong 31 million unsay agi? Sige, tanawa sa atong screen. Mao nay agi sa atong 31 million last year. Na human na. Mao gid ang kapiling niya. Kanang isig kakilid mga CR to. Kana mo na dito sa sulod, Kisami. Marble na tanan, mga bato diya nga ng siminto ang nagana, pulos na marble. Mo gina siya ang chapel, ang kapilinya, nasa sulod. Mga lingkuranan, the same gina dito sa Portugal, mga benches. Mao ni ang mga devotees karon dito. Kana lapad kay nang adto katong grounds, puno ginas mga tao. Na mo nang gidaghanona nga magsugag kandila inig isa panahon sa Santos nga Rosario. So nakita ninyo unsa ka baga ang tao, no? Kanindot anang atong gibuhat nahimong center of kunya karon ang ila sa kunong lain nahibudngan mga tao dito siging adto kanang jurid na, di ba? Sige nag-adto nya di mas la kapadayog trabaho tuwa na gibutang ditong role sa engineer og naay nagtrabaho di mo kasod sa dapits kapilit nga unya makasod sa mo dito 15 minutes ra kinahanglang mulakaw dayon sila Padre Lindon mo nag-roll ana kay di man motulin ang trabaho. Daghang mga tao na moadto, daghang mga tao nya didto mahil mo na i-consecrate na karong April 4. Milaom sa ko nga kaning 9,700 ka slots nga kuwang ato ra gyapon ning masulbad. Mamalit lang dagdag sa kaslots for consecration aron daghan sa didto mga tao nga ano bang naay mga ginagmayng yawa ba basin pa di ay mabuwagtang inigadto nila didto tungod sa grasya gikan sa mahal nga birhen. Mga igsoon, ang pagpapahawa og yawa mao ang pagbiya sa tanang butang og kahilayan sa kalibutan. Gibuhat na ni Hari David, gibuhat ni Jesus, gibuhat ni Maria, gibuhat sa mga santos, samang San Vicente Ferrer, nila ni Saint John Bosco. Kung ato sa nang buhaton, mawa sa dangyawa. Unya, unsaon man, share, ipaambit ang grasya. Mao ni kining atong pagpamaligyag slots, kana magong slot is small portion. Paghatag ni og kahigayuna nato nga makabiya-biya tas atong mga kanini ang bahandi aron makafocus ta sa simbahan. Kunya in return ang sukli ani sama ni San Juan Bosco gihimo siyang bantugan hangtod karon. Himuon sa das Ginoo nga tinuod nga bantugan bahandianon og balaan. Nindog ta.